Dugang pamisa sa kalag ni Perfecto Senior gikan sa usa nato ka igsuon. Dugang pamisa sa makalag ni Pilimon, Pilomena, Aludia, Fortunato, Bibiana, Jupila, Esteban, Potensiana, Artonia, Sipilcio, Jovita, Alicia, Pilomena, Kasia, Silcia, Luncia, Edwin, Jolie, Victoriano, Nerio, Procopio, Pilar, Margarito, Lorenzo, Lizardo, Ricardo, Feliciana, Agripina, Aurelio, Liberata, Rupinio, Victoria, Macedonio, Randolfo, Delfin, Manuela, Silvina, Anastasia, Benito, Eugenio, Dionisia, Jose, Alejandra, Jesus, Teodomero, Candelaria.
Ikaw mi sa pasalamat kang Santa Cecilia sa mga tabang o kaluoy namo gikan sa usa nato ka igsuon. Pamisa sa kalag nila ni Petra Emiliano, Asteria Exequiel, ikan sa nasa Exoon. Thanksgiving Mass for working visa approval gikan sa usa nato ka igsuon. Mayong buntag pag-usab karon Nobyembre 22, 2025, Sabado. Atong gisaulog ang kapistahan sa atong segunda patron mahal nga Santa Cecilia. Palihok sa pagtindog alang sa pagsugod sa Santos nga misa.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron kita mahimong takos ug angayan sa pagsalmot nining santos nga misa. Kitang tanan nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaniyong mga igsoon kay nakalapas ako dako iamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan nga buhaton kaya akong sala akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyong mga igsoon aron inyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa lahangin.
Pagdampo kita. Paminawa nga mapuanguron Ginoo ang among mga hangyo ug tungod sa pangaman ni Santa Cecilia dungga nga maluluyon ang among mga pagampo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug gariban kanimo ug sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Makabeyo. Samtang si Hari Antioco IV milabay sa Mesopotamia, nakadungog siya mahitungod sa usa ka syudad didto sa Persia nga hinganlan og Ilimais nga gibantog sa ilang kadato sa plata ug bulawan. Ang templo bahandianon kaayo, may mga taming nga mga bulawan, kutamaya ug mga hinagiban nga gibilin didto ni Alejandro, anak sa hari nga si Felipe sa Macedonia, nga mao ang unang naghari sa Imperyong Griego. Miabot si Antioco ug misulay sa pag-ilog sa syudad ug pagpanakmit sa mga butang niini. Apan wala siya mulampos tungod kay ang mga lungsuranon nasayod man sa iyang gilaraw nga buhaton. Ug nagtigom sila sa ilang mga kasundaluhan aron pagsukol kaniya. Sa dako niyang kahiubos, misibog siya aron pagbalik ngadto sa Babilonia. Didto sa Persia, usa ka sinugo miabot kaniya nga nagdala sa balita nga ang mga kasundaluhan nga iyang gipadala ngadto sa Hudiya naparot. Si Lisias ug ang iyang kusganon nga kasundaluhan napugos sa pagsibog gikan sa mga Hudeyo nga gilig-o na karon sa dugang nga mga hinagiban, kahimanan ug mga sinakmit nga ilang nakuha gikan sa gibuntog nilang kasundaluhan. Giguba sa mga Hudiyo ang butang nga gihinganlan nila ang makalilisang nga talan-awon nga gitukod ni Antioco ibabaw sa altar sa Jerusalem. Gilibutan usab nila ang templo ug tag-as nga mga paril ingon sa kaniadto ug gikuha nila ug gibutangag mga kuta ang lungsod sa Bitsor, usa sa mga lungsod nga kaugalingon sa hari. Sa pagkadungog sa hari niining maong taho, nakugang siya ug wala makatingog, nga sa ingon mihigda siya nga gisapot pag-ayo tungod kay ang maong mga butang wala matuman sumala sa iyang gilauman. Nagpabilin siya nga masakiton sa taas nga panahon, sa diha nga ang mga balaod sa kawalay paglaom mibanlas kaniya hangtod nga sa katapusan nakaambugo siya nga hapit na siya mamatay. Gidigom niya silang tanan, gihatagan niya sa titulo, mga higala sa hari, ug giingnan niya sila. Dili ako makatulog, ug naguol ako ug nabalaka. Sa sinugdan, nangutana ako sa akong kaugalingon, ngano nga kining dagkong mga balod sa kagulanan, mibanlas man kanako, nga unta maluluyon man ako ug gigustuhan pag-ayo sulod sa akong pagkahari. Apan unya nahinumdum ako sa mga
kasaypanan nga akong nahimo didto sa Jerusalem, diha sa akong pagkuha sa tanan nga mga butang nga plata ug bulawan gikan sa templo, ug misulay ako sa walay maayong katarungan sa paglaglag sa mga lumulupyo sa Hudiya. Nasayod ako nga mao kini ang katarungan ngano nga kining tanang mga makalilisang nga mga butang nahitabo kanako, ug ako hapit na mamatay sa pagkawalay paglaom dinhi niining yuta nga langyaw. Ang pulong sa Ginoo. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Pasalamatan sa tibuok kong kasing-kasing, ipadayag ko ang tanan mong katingalahang mga buot. Maglipay ako o magsadya diha kanimo, awitan ko pagdaig ang imong ngalan o labing hataas. Kay ang akong mga kaaway napabalik, nagalimbuad ug nalaglag sa imong atubangan. Ibadlong mo ang kanasuran ug ilaglag mo ang mga dautan. Ipapas mo ang ilang mga ngalan hangtod sa kahangturan. Salit-ag nga ilang giladlad, nabitik ang ilang tiil. Kay ang hangul dili kanunay hikalimtan, ni ang kalauman sa naguol mahanaw sa kahangturan.
sumana kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. May mga Saduceo nga miduol kang Hesus. Kini sila mao ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutana sila kaniya, magtutudlo. Nagsulat si Moises niining balaod alang kanato kung ang usa ka tawo mamatay ug may asawa nga nahibilin apan walay anak, ang igsuon ni atong tawhana kinahanglan mga sawa sa biyuda aron manganak sila alang sa namatay. May 7 ka magsuong lalaki. Ang kamagulangan naminyo og namatay ug walay anak. Unya ang ikaduhang igsuon nga sawa sa biyuda. Ingon man ang ikatulo hangtod nga ang 7 ka magsuon nakapangasawa sa babae ug nangamatay silang tanan nga walay anak. Sa katapusan ang babae maoy namatay. Karon sa adlaw nga banhawo na ang mga patay, kinsa man siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag kanila, ang mga lalaki o babae nining panahona nagminiyuay, apan ang mga lalaki o babae nga angay banhawon og magkinabuhi sa maabot nga panahon dili na magminiyuay. Sama sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. O gitin-aw gayud ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay. Sa bahin nga nagsaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaab, naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob. Kini nagpasabot nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay. Kay alang kaniya ang tanan buhi. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod maingon maayong pagkatubag magtutudlo. Ug wala na sila mangahas pagpangutana kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag kaninyong tanan. Happy Fiesta. Atong pagpakan ang atong mahal nga segunda patron, Santa Cecilia. Nakadungog na siguro nimo ining istorya kabahin sa usa ka pari nga gipadala sa usa ka obispo ngadto sa parokya nga patay nga parokya, meaning wala na'y kadasig ang maong parokya, no? Sama sa mga parokya sa ako ang assignment dito sa uban nga mga parokya dito sa ahong na alagaran sa Amerika. Sigig pang close og parokya gumikan kay patay na, wa na'y manimba. Mao na nga wala na po'y pare, mao na nga gipang siradan ang maong mga simbahan, gipang baligya na lamang o gihimong mga tindahan o uban pa nga mga business establishments. Buino, ang mga istorya, ang pare gipadala natong mga parokya lagi kay patay. Unya, pag abot sa pare dito, may patay lagi sa usa sa kumbento. Walay ni duol niya.
Nya ang iyang plano, iyang adtuon kadabalay ang mga parokyano niya, no? Ibagadto niya nga ingon siya nga abot siya og Lunes, ingon siya nga simba mo karong Domingo kay na ako'y ipakita ninyo. Akong ipakita ninyo ang gapatay sa parokya. Ug tuod man nangadto ang mga parokyano kay nga usyoso man pod kinsa ka ning gapatay ining atong parokya. Butangan og lungon po na atubangan sa kanang naay altar, butanganan sa minatay na dapita nga karon ako mong patanawon kinsay gapatay sa parokya. Ud man iyang gibutangan ang lungon og pulos sa amin, ra? No, pulos sa amin, no nya. Paglinya mo, among tanan paglinya makakita mo kinsay gapatay sa parokya. Linya sila. Isig sila dungo tan-aw sa ilahang sa lungon, makita nila ay ilang naong didto kay na may samin nya lingo-lingo sila ay naglakaw na doon sila balik sa ilang lingkuranan hangtod yun ang tanan nagsigir silang hinukto matay apil man taytas nagpatay sa parokya, no? Mga kaigsuonan ani kita karon dili tungod kay patay ang atong parokya kung dili buhi kaadyo, no? Daghang kayong salamat kaninyong tanan kay inyong gipabilin ang kalagsik o pagkabuhi, no? Niining maong parokya nato dinhi sa lungsod sa Dimiyaw. Tagsa-tagsa kaninyo adunay ipakita nga buhat suporta aron magpadayon nga magginhawa o maglihok kining maong parokya nato, no? Atong pakpakan ang tagsa-tagsa kagalingon, no? Lingi-lingi mo kay maunay nakapabuhi sa ato ang parokya, no? Daghang kayong salamat kaninyong tanan. Bueno, ni ata karon gumikan kay atong gisaulog una sa tanan isgutan ako BEC Day karon, no? Basic Ecclesial Community Day o adlaw sa gagmayng Kristohanong katilingban o kapiestahan sa atong segunda patron nga si Santa Cecilia, ang patrona sa mga musikero sa tibuok kalibutan, patron of musicians. Dili lang simple nga music kundi ecclesiastical music, pangnimbahan nga mga awit. Mao kana si Santa Cecilia. Una, so di pa tamo padayon kang Santa Cecilia balik ta dining BEC, no? O gagmayng simbahanong katilingban. Atong pahinumduman nga kining maong BEC tanang cluster bunga ni sa una nga sinodo sa atong diocese sa Tagbilaran ni atong tuig 1997. Diin human adto dayon gi bahin-bahin ang matag silingan ngadto sa gagmay patog membro sa una ug natis na po, no? Mahimo kang usa ka cluster, no? Mao nay gitawag og gagmayng simbahanong katilingban. Diin dito gipaabot tagsa-tagsa pinagi ni ang BEC ang ebanghelyo o pagtulunan sa simbahan. Diin atong gipag-ambitan gi-share nato ang atong kasinatian binasi sa pagbasa sa ebanghelyo o sa uban pang mga libro sa balaang kasulatan. Unya iabot ang panahon nga sharing na usab ta nagtuon sa katisismo bulanon, no? Diapot nag-usa ka libro pero ang uban wa pa kahuman og usa, no? Tinuod man jud na, no? Upat na ka libro pero ang uban naa pa sa introduction sa unang libro, no? Mao kanay usa sa mga hagit nga giatubang sa BEC, no? Dili tanan abli sa maong programa, mao na nga hagit sa matag leader, sa matag pari ang maong kahimtang, no? Unya ubang mga cluster nga buhi kayo naghimo na silang mga outreach program ug uban pa
Gumikan ni ining maong programa sa BEC. Unya, na namugna nga pagkasuod, no, sa mga dugang kasuod sa matag silingan, no? Ay noon di pud tanan, no? Naapoy mangiaway kay maglilibakay man pud nag cluster meeting, no? Dili pud siya hapsay ang uban nga mga cluster, no? Inumdum ko dito po kong sandingan, naisig pananghid nako halos kada buwan mo padal mo balhin na pug laing cluster kay di ko ganahan ang mga kauban. Ah sige atong pikas. Hangtod nga sa tibok barangay Ladyo nagsamo si Janggi Membruhan kay kada buwan man balhin. Gumikan kay lagi. Wes nahuna siya may sigbalhin siya na problema. Siya man usa. Oh, siya na problema. Pinatunta man kay sunan nga uja mo inana nato dinhi nga magsige naman og cluster hopping, no? Si tilaw-tilaw. Nganong si magagbalin-balin tilaw pud kog laing Santos kay lahi na pug patron tong pikas kay nagpista. Adto na pug ko mubalhin ko no padung ilang pista kay nay kaon, no? Pero lagi mga kaigsuonan dili po tanang cluster in town nga maayong relasyon sa silingan, no? Kay napoy uban nga dili ikasinabot, no? Unya diha tungod sa ato ang clustering, tungod sa BEC nahimutang aktibo sa kapilya, no? Misa ang parit dito, luoy taon tong cluster kay magita taon nagmanok, magita taon na og kanang nilubuyang awang, di taon kasimba kay lagi ka prepare na himong aktibo, manglimpyo pa sa kapilya. Pero mga kaigsuonan, ako dito kung komportable anang di mo kasimba gumikan kay nag-andam og pagkaon. Adto di jo una nga kanang naay maunay priority sa pagmisa sa baryo sa pari. Misa jud. Bahala na gud pud unta og bugnaw na ninyong pagkaon. Mahimo ra gani og kanang snacks ra, mahimo ra gani og way pagkaon, no? Kay kanang naay naguli na mos kumbinto na amang pud may matimo, no? So adto jud na unta ninyo nga wa ako kasi mapadal kay nagluto ko, no? Dili na siya sibo sa unsay katuyuan sa pare nga moadto sa parokya sa kapilya kana ang tuyo nga manimba ang tanan aron makadungog sa pulong sa Ginoo aron nga kanang naay makadawat og grasya pinaagi sa Eucharistia, no? So inatunta mga kaigsunan nga dili hunahunaon, no? Nga ang pagkaon sa pare kundili ang ato ang pag-apil sa santos nga Eucharistia. Unya, mga kaigsuunan, diya na po'y nag-ungo nga kabaghuan sa ato ang kahimtang sa matag cluster, no? 2 years ago man siguro, wa pa man ko dinhi, gihimo ang Second Diocesan Synod nga gitigi-tigi, no? Dili jud sa usa ka panahon lang. Unya, lakip na niini nga bunga niining maong sinodo, kaduhang sinodo, ang pagkausab sa BEC nga dugangan na og mga ministries, dugangan na og mga dili na kay wasfly kundi napay uban nga gidugang og lakip na niini ang pagkausab sa cluster gumikan kay himuo naman nga ang kada cluster nga nay membro nga 15 to 20. So ang number of clusters na to mukunhod na matag membro sa cluster mudaghan, no? Mao kanay mahitabo karong panahona sa dili pa ta magpili og bag-ong mga opisyales sa kapilya o sa ato ang parokya. So mao kana makaigsunan ang kasaysayan o kahimtang sa atong gagmayng simbahanong katilingban karon. Nan arita ni Santa Cecilia. Atong hinumduman mga kaigsunan 14 days ago niabot og atong nailhan si Santa Cecilia ug nahimo siyang nahilambigit sa ato ang parokya. Giunhan ang pagpasidungog kaniya pinaagi sa paghimo kaniya nga patron sa musikero ug sa banda. Diin gihimo na nila ang pagpasidungog, no? Simple nga kapistahan, no? Maunay sinugdanan sa ato ang pagpasidungog
mo na sinugdanan nga nihiabot og nahimong segunda patron si Santa Cecilia dinhi sa atua. Nya atong tuig 2013 gisugdan na ang paghuna-huna nga himuon siyang segunda patron pinagi sa pagpangulo sa atong kanhi Padre Cora, Padre Efrendo Lauta, inubanan sa mga PPC o PFC na itong panahona o tinuyugan usab sa Pangulo o leader sa banda si Maestro Ryan, no? Nya ni adto usab nga tuig sa maong kapistahan ato nang sa ulog ang Pontifical Mass nga gipanguluhan mismo sa atong obispo na itong panahona si kanhi Bishop Pedroso uban ni Monsignor Disogo nga nagbitbit sa relikyas ni Santa Cecilia. Amo na nga nahimo na nato nga patron, segunda patrona si Santa Cecilia sa atoa nga parokya. Mga kaigsuonan, ang BEC o si Santa Cecilia naghatag og dugang huni sa ato ang parokya. Diin ato ang gipasibo ang unsay tunada nga gusto ni Kristo kabahin sa panimbahan. Ang BEC mao kanay the best nga pamaagi aron ang mensahe sa Ginoo moabot sa tagsa-tagsa dito gyud dapit sa matag silinganay mao kanay katuyuan sa gagmayng simbahanong katilingban. Ug niabot si Santa Cecilia nagdugang ug nindot nga huni musika sa ato ang parokya. Mao kanay nakapabuhi nato mga kaigsuonan. Pero dili po nato kalimtan mga kaigsuonan nga sa matag pundok naa mga tao nga jabag, naa mga tao nga sintunao nga makagubot sa tibok grupo nga mag-enjoy sa nindot nga musika o huni. Mga pananglitan, mga kaigsuunan, dili man dinhira sa dimiyaw kundi tibuok man ni kalibutan nga matag parokya naa gadyoy mga supakiro, no? Kusog mamikil, no? Kusog manggubot, gusto intriga, gusto o kanang naay away-away. No? Pananglitan mga kaigsuunan. Ako ning i-mention kay kadto bitong November 1 nga diha na gi-post dito nga tarpaulin nga pahibalo sa alang sa plano sa ato ang sementeryo nga panghabwa kayo na kalugman. Pagkalunis dayon nakadawat na jud ko og chat nga trapihay na po kay imong ipagguba ning among lubnganan ning akong lubnganan. Naa na ba day gidesisyonan? Wa pa man, no? Subayon pa man og kinsa ang nilapas og kinsay angay habwaon. Kana bang gusto lang gyud nga kanang mamikil, no? Gusto lang gyud nga mangaway, no? Mamanghad dayon. Wa pa gani. Gipahibalo pa gani na. Unya ang hintungdan. Wa na mo pakita. Bahala mo, no? Sintunaw mo pud mo, no? Kasapak mo sa tong nindot nga musika sa nung parokya. Ano ba? Naadyo yung mga jabag, no? Nga na pa reklamo nga ngano kuno ang CR nga kanang naay atong CR nga dili ablihan o magabi sa basar para basar ba na, no? Mamikil lang gyud, no? Para basar ba ng ato ang CR. Labon mabitaw na og di na ampingan mingon mo sus pariya ka pasagad ra pod wa hinungdan ato pay mohawa, no? Ana ba na ato yung mga jabahan nindot unta no magasibo ang ato ang mga tuno aron nindot ang music nga atong madungog isip usa ka parokya o isip usa ka grupo isip usa ka dako nga choir, no? Para sa Ginoo. Pero lagi naadyoy mga jabag pero mga kaigsuunan unay mga jabag adyo natagdab matakdan ta usahay pero balik tas tuno, no? Balik tas tuno panikamutan nato nga maka sakay tagbalik sa tunada kay aron nga mas makahatag pa ta og nindot nga pagdaig sa Ginoo.
Na yung mga jabak, pero in general, mga kaigsuunan, ang atong parokya sa akong tanaw, ana sa husto nga tuno. O ato unta ni siyang ipadayon, kay kini ulagway sa langit nun nga kahimtang. No? Nga ang langit ana-ana sa husto kanunay nga tuno. Diya sa Ebanghelyo bitaw nato, nagisugot nga ni og kahimtang sa langit. No? Gipanagna na akanang naay pinagis sa maong sambingay, sa 7 ka managsuon nga naminyo, no, kinsa may makapangasawa kaniya ay nag-abot dito sa langit, then ingon ang Ginoo nga kanang naay wala na yung pagminyo ay dito kay sama na sila sa mga anghel nga dili na mamatay. Sama sa mga anghel maunay langit, ug ang mga anghel aduna gyunay pinakanindot nga mga tono. Sila ang the choir of seraphim, cherubim, mga anghel na kanunay nag-awit og pagdaig sa Ginoo. So mao kanay tumong nato mga kaigsuonan. Mamahimot ang mga anghel nga magkanta, mag-awit sa Ginoo adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Ug atong biisi og si Santa Cecilia mao kanay magtabang kanato nga makabot nato kanang maong tumong. Alin pa sa kalibutan mga kaigsuonan ato na nga ipasibu ang atong tunada sa unsay kagustuhan sa Ginoo pinaagi sa pagpadayon sa atong gagmayng simbahanong katilingban o pagpadayon sa atong pagpasidungog o paghalad pagpasalamat pinaagi sa patron sa musika nga si Santa Cecilia. Ito karong ipadayag ang atuang pagtuo. Kitang tanan, nagato kami sa usa ka Dios, ang Amahan na makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristong bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat o sa kiniya samahan, pinagi kaniya na nga himo ang tanan, tungod kanato mga tao galang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao, tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay ug gilubong, si katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan, misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan, mubalik siya ngay mamayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingarian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan, nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala, nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sumaabot nga kalibutan. Awit sa paghalad.
Mga igsuon, pagampo kamo, aron nga ngako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahal, makagahom sa tanan. Mapuanguron nga Dios, bubuhi sa imong panalangin kining mga gasa, ug liguna kami diya sa pagtuo nga gipamatuod ni Santa Cecilia pinagi sa pagulas siyang dugo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga
kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Diyos na tunay ug makagahom sa tanan. Hangayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunayog sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kayang imong santos nga martir si Santa Cecilia sa pagsunod sa panagingnan ni Kristo, mihalad siyang kinabuhi aron pagimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagaligon sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awi. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimong kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga akong lawas ngay tugyan halang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon, dawata kini ug Panginoong kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ulalang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Luwas ta kalibutan nga nagtubos ka na. Pinahagi sa imong krus o pagkabanhal, luwas sa kami. Parang paghandom sa kamatayong pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinom nami Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma o Banileo among Papa, sa tanang mga obispo, sa tanang mga kaparian, ingon man kining katilingban nga imong gitigom karon. Hinom nami usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluhigi kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan maulay sa Dios, o kang San Jose ngayang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon, ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagahong nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton mga pulo nga gitudlo kanahato sa atong manunuhubos. Ihatag
kasay sa mga sala na nagapasay kami sa mga kasala. Sa pagsala inunuan luwas sa kami sa utang. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kaangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon tuwang ipakita nga tuwang panaginig sunay panagdait kaninyong tanan. Peace be with you. Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dila ko ngayon nga makalawat kanimo, apan pangulong lamang ug mamayo. Ang lawas ug dugon Kristo magamping kanato sa kinabuhing dayon.
Magampo kita, Ginoo, kami nagadas nangadasig sa mga balaang misteryo ug nagasunod sa katingalahang kamakanunayon ni Santa Cecilia nangamuyo nga unta mahimo kaming takos pagdangat sa ganti nga tunhay tungod sa pagpailo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod palihog sa makausap pa, happy fiesta kaninyong tanan. Sa dili pa nato tapuson kini itong santos nga kasaulugan o pag-ambitay sa mga pagkaon nga ato ang giandam o gipangdala ato dito sa gym, tuguti ko sa paglitok sa mga pulong pasalamat, no? Sa tanan-tanan nga nailambigit aron nga makasaulog kita itong kapistahan karon sa atong segunda patron. Una sa tanan, magpasalamat jud ta sa Ginoo, tagaan kanunay o kadasig, maayong panahon, maayong panglawas aron kita makasalmot kasaulog dining santos nga misa o makasaulog sa kapistahan ni Santa Cecilia atong hatagan sa masipang pagpak ng atong langitong amahan. Salamat usab sa pagpangama, pagdasig kanunay kanato ni Santa Cecilia nga naghatag og dugang kahulugan sa ato ang kinabuhi isip mga parokyano dinhi sa ato ang parokya sa Dimiao. Atong pasalamatan ang atong segunda patron si Santa Cecilia. Dili usab nato kalimtan sa pagpasalamat ang ato ang patron jud mismo ni si San Nicolas ni Tolentino kinsa naghatag pud kanato o dugang kadasig aron mapasidunggan nato si Santa Cecilia atong pagpakan si San Nicolas ni Tolentino. Sunod nga mga pasalamatan usahon na nato ang atong pagpakpak ato sa katapusan, no? Diya sunod atong pasalamatan si Padre Eric, no, ang ato ang parish vicar nga nanguna sa atong santos nga misa karon. Unya salamat po sa PPC o sa PFC ang pinanguluhan ni Joy Gamutin o ni Ati Violi Horsfield sa ilahang pagpaningkamot sa paninguha no nga mahimo nato kining maong kapistahan inubaran sa mga chapel leaders, mga cluster leaders no sa matag cluster sa tanang sakop sa ato ang parokya. Daghang kayong salamat kaninyong tanan. Daghang salamat sa atong choir, no, ang atong children's choir. Ug daghang salamat sa jamo sa atong banda insa nagpaygayon sa prosesyon kagahapon ug naghimo og dayana kaganina. Daghang salamat ug sa inyong pagpaninguha nga mahanay og pagpangulo usab sa programa nining ato ang kapistahan karon. Daghang salamat sa atong mga lay ministers. Salamat sa atong mga altar servers, sa atong mga seminarista ug abaw sa tanan, no, daghang salamat sa mga donors, no, sa mga benefactors, sponsors nining ato ang kapistahan karon kinsa migahin dili lang sa panahon kundi kwarta, no, aroan naduna tay magamit sa pagpadagan nining maong kapistahan. Nya dili usab nato kalimtan pagpasalamat si Mayor King, no, Mayor Randolph Ang nga nihatag siya og dugang letson para iapod-apod sa matag pundok nagpangaon nato, no. Daghang kayong salamat Mayor nya ato siyang ampo kay murag pa-check up ato na nay gamay nga kabilinggan sa iyang lawas, no. Unya daghan pud sa among salamat sa mga naghatag og donasyon sa mga bulak nga niya karon gidayan-dayan sa atong altar. Sila si Steve Maria Rosen Galor Akiatin, sila si Marisa Lagrada, Ryan Madhos Asenas, Kate and Chona Asoki Maguyon, Russell Mitzi Dairocas, Paula Birdstrom, o
o kapilya sa Birhen sa barangay sa Ili, no? Daghan kayong salamat kaninyong tanan. Unya ang nagdayan-dayan hatag bulak sa atong karo. Ang Angalan Eric Madhos o Asinas, o daghang salamat ni Ate Marilyn Pagigalan nga naghimo o nagpailuna nining maong mga dekorasyon. Unya, special nga pasalamat ngadto sa special committee alang sa pagpadagan ning ato ang kapistahan, no? Naghimo sa program o uban pa nga nilang bigit sa pagpangandam niini. Tanan-tanan kaninyong tanan mga dayag nga pagsuporta o mga tinago nga mga tabang, daghan kayong salamat kaninyong tanan. Ang Ginoo ray mag-igo kaninyo. Una ko'y nalimtan sayod ang Dios sa inyong mga kasing-kasing nga nitabang. So daghan kayong salamat kaninyong tanan. Atong hatagan sa mga prinsipang pagpak ang tanan. Talihog manindog ang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahala na ang misa, dado nato ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Hello. Mga butler, palihog sa organ.
to grant